kining usahay mga igsoon kung ipaangat ta sa Ginoo. Kana bitawng i-promote ta ni Lord, ipataas ta ni Lord tungod kay naningkamot ta unya nagpahimuot ta sa Ginoo. Di kalikayan nga i-bless ni Lord atong gibuhat kay deserving man ta, no? Kay ang atong gibuhat nagkapahimaya man sa Ginoo, no? Di kalikayan nga ipaangat ni Lord, pauswagon ta sa Ginoo, palambuon ta sa Ginoo. Nya di kalikayan nagyon na mga reaction sa tao lain negative and positive, no? Kay of course because we cannot please everybody. Yan ay uban igsoon nga moingon nga once mo angat na ta or mouswag na ta kanang ipataas tas Ginoo ba. Nay uban moingon nga hambog ra man na siya, no? Ang uban kay ang mugawas sila baba hambog ra man na, hinambog ra man na siya, no? So mura bitaw ang ato ang pag-angat hambog para sa uban nga nakakita nato. Ngano man, no? But ang tinuod, wala nila ma-realize nga si Lord kontra man na niya ng hambugiro. Si Lord dili basta-basta mo paangat sa tao kung hambugiro. Remember ni Lucifer, di ba? Si Lucifer igsoon tungod sa garbo, pride, gihagbong siya, gibagsak siya sa Dios, no? Tungod sa garbo. Pabot pasabot mga igsoon ang Ginoo dili ganahan o garbuso, hambugiro. So ang uban, once makita nila nga mulampos ta, muuswag ta, muangat atong kinabuhi na promota, moingon din ang uban nga, hambog man na, hinambog ra man na, no? Ngano makaingon man sila hinambog? Akong balikon igsoon, dili ganahan mo promote si Lord og taong hambugiro kontra sa Ginoo ang mapaytas-on. Pero ang tinuod igsoon, mao ni. Nganong moingon sila hambog nato kung ipaangat tas Ginoo? Nganong moingon to siya hambugiro ra na, no? Bulala ra man na sila, no? Kaya ang tinuod igsoon na sila'y kasina sa ilang dughan. Ang tinuod igsoon sila may naigarbo. Once ang mugawas sa ilang baba, hambog raman na hambog, pero ang tinuod sila may naay hambog sa ilang dughan. Minggawas lang ang pride sa ilang baba. Mo ilang gipahid sa uban ba, pero ang tinuod igsoon naaday sila'y kasina, sila may naigarbo, no? Pero anyway, normal raman na kay realidad karong panahon na, no? Kinsa tong moangat birahon gyud na, no? Realidad karong panahon na igsoon, dili tanang silingan na to makakita sa itong pag-angat, dili tanang kaila na to makakita sa itong pag-angat mo celebrate together with us. No, ang uban masina na, ang uban daghan nagisulti negatibo na to, no? Ang uban moingon na hambog naman, no? Pero mao lagi ni samas kung gingon ganina, kung hambog manggalita kita, dili ta ipaangat sa Ginoo. Kung hambugiro manggalita igsoon ang atong kasing-kasing gitanaw na sa Ginoo. Once makita ni Lord ang pride, no, we are not worthy, we are not deserving sa promotion. Gipaangat ta, gibless ta, maybe deserving ta. Si Lord kabalo, bias katakos na to, no? So again, hambog ang ilang pamulong na to. Hambog na kaya tinuod. Di lang sila kadawat na sila'y kasina. So ato lang na silang iampo, igsoon. As what I have said, igsoon, we cannot please everybody. Pero ang importante, na please si Lord na to. So ato lang nang i-ignore, nga na magyun ang mga tao sa palibot. Basta kung balik-balikon, ang importante, si Lord na himaya na to. And kung kabalutan ang atong gibuhat para sa kamayaan sa Ginoo, padayon ta. Dili man ni para pakitang tao ato pang Ginoo man ni, no? Di man ta man pleaser, but we are God pleaser. Amen. God bless everyone. To God be the glory.